Hello mga ka-listeners, good evening. So, intro vlog na punta sa katapusang sumpay sa agaton. Nya, iwas magbasa sa inyong mga comment mga ka-listeners, no? Ang una si Analisa Abrasado, 5 ka-heart na niyang comment. Salamat kayo, Analisa Abrasado, sa pagpaminaw, no? Sa mga drama. Naminaw siya sa Lone Ranger. Nya, si Risa Jean Nalitan. Salamat sa pag-upload gawat ko ani shout out please from Placer Surigao del Norte ko. Salamat kayo Risa Jean Nalitan di sa Surigao del Norte. Salamat kayo sa imong pagpaminaw. Shout out no Risa Jean Nalitan. Salamat sa imong yung pagpaminaw sa mga drama. Si Jonathan Santinyaman part 7 idol shout out dayon ko idol. Shout out no. Shout out Jonathan Santinyaman. Salamat sa imong pagpaminaw. Si Luz Bis, thank you dol ako gyud ni gipaabot at alas 2:01 sa kadlawon no bot ang gipaabot no alas 2:01 sa kadlawon. Salamat no kapaabot yun no. Sa kadlawon na. Nya God bless to us. Advance Merry Christmas to you and your family with heart. Salamat kay Luz Bis no. Magpulaw kita ni atong kadlawon kay more may ikusog sa dita nga mawa di tulog no. Nya salamat kayo sa pagpaminaw. Katong mga uban ba nga murag mag-apura bitaw. Nginaot ko sa inyong pagsabot no kay dili gid sa tanang panahon cellphone ang ako ang giatubang mga ka-listeners kay mukhaon man ta, magdungag man ta. Na manglabaw manilhe kung sa din natin mga trabaho kada adlaw sad ba nga di sad ingon nga tibok oras cellphone na lang gid ato ang giatubang no. Muna nga manginaot ko sa ubang listeners nga makasabot sad sila no nga dili madali-dali no. Diya dugay sad kuan kay nangita pa man po ko sa ubang episode mga live streaming mo na nga madugay-dugay ta ba nya samot na sa data nga arang hinaya muna mga ka-listeners manginaot ko sa pagsabot ng ninyo mga ka-listeners no adi lang ta mo mag apura no kay nay uban kay murag di sila makasabot no mo comment dayon nga murag una-una nila nga gituyo nato ni nga madugay wa ni tuyo mga ka-listeners sige na mag-explain ani balik-balik no mura na ko ani plakang guba nga sige balik-balik og pagpasabot pero di gid makagets ni uban di tingali mo tan-aw sa vlog ba mao nga murag magsige na lang pug comment nga murag apurahon ta so sige lang kay salamat gyud ko kay naminaw man no nya sabot ko kay excited po sila sa sumpay ba pero may naot po ko sa inyong pagsabot no kay di sad lalim no salamat sa mga naka-appreciate din no sa ato ang pagkugi og edit og drama no pag-upload nya balik ko na ko salamat ni Luz Bis nga nagpaabot gyud siya no sa kadlawon no nya si Badiday mga tsada man gud imuha mga drama lods mao daghan gyud excited sa mga sumpay padayon ang Permi lods salamat kay Badiday no ali ba pulis man ni si Ruel lods mo pulis na siya no mura mura man na siya og murag usahay murag makuan pa sa maminaw ang drama ba kay sa primero miingon siya nga wa siya katiwas og eskwela no tungod sa kalisod pero pulis di siya hangga kuan na siya ba murag nag disguise no mao siguro nang gi-comment ni Birds Dig Sub no nga mag-disguise murag nag-disguise kuno si Ruel no nga way na human ba pero pulis di ay no salamat Badiday no og ni Chirpar day nga ning reply no salamat kay Chirpar no sa imuhang pag-reply sa mga ubang mga tana no di man ko makatagad aning mga comment good og reply kay manikamot mo ko nga maka-arrange mga drama maka-edit ba nga salamat kay ni Chirpar pag nga mo reply sa ubang mag-comment nya si Jocelyn Infante salamat Lods with look heart salamat nimo Jocelyn Infante nya si Jobin Sumipo Jr. salamat Lods kaayo huwat ko ani God bless always Lods salamat po nimo Jobin Sumipo Jr. nga si Lingel Habman ay intawon thank you kaayo Sir Idol salamat po nimo Lingel Habman sa kanay pagsunod paminaw
Jubin Sumipo Jr. gihapon, no? All excited na kayo ko, Lods, sa last episode. Ani higala, hostisya. Paaboto ni namo, Lods. More power, Lods. And God bless you more. Salamat kayo. Jubin Sumipo Jr., no? Mo nilindot mo ka ng musabot ra ba, no? Paabot lang ba? Eh, kung nagpasensya ako sa akong pag-edit ni Pretty yung makalabad sa ulo, niya, labi na yung makapiright, niya, ma-failed pa mix kayo sa high kini akong apps kay di mo function. Mga ka-listeners, mo kalit lag ka-failed ka-error ba yan na ba? Sa high, di yun mo function. Muna nga, usap pumis makasamot, ang langay, labi nagtaas nga oras mong paabot sa pag-expert, niya, ma-failed, makawagan na. Muna nga, usap pumis sinungdan niya makadugay. May ganing apps, kay kalit lag ka ma-press ba? Kalit lag yan na. Yeah. Salamat kayo sa uban nga nagpasensya sa pagpaabot. Pasensya lang kita ni kaya ako taas mo pag pasensya ni pag-edit bisan og labad sa ulo nya makawala sa tulog ba kay mabtan mo kadlawon kanunay. Pero pailog lang kita ni, no? Kay malingaw tang tanan. Mora na gyud ni mga listeners. Balikon ako, salamat ni Jubin Sumipo Jr. Salamat sa pagpaminaw. Nga si Annalyn Santarin, kolba na dyan ng dramahadol. God bless you always. Salamat kayo, Annalyn Santarin. Nga, malag nitaas na mula ito ang intro vlog. Dito baglangan mga ka-listeners. Paminawan niyo ang katapusang sumpay sa Siagaton, ang Bayot nga Maton Part 9. March! May isugong silingan ang ngalan. O karon mga ikalani ang laing yugto ni atong sugilanon. Siagaton, ang Bayot nga Maton. Apan bayot ng gihapon na upos iyang pasensya kay dili man. Urag paminaw ko mga tunga na sa oras. Pero wa paghihapon ang imong gingon. Na traffic lang tingali to Don Ambrosio. Traffic? Napaday traffic rong mga orasa nga hapit mag alas 2 nas kadlawon. Walang ka ko ni mo binuangi do. Bita? Don Ambrosio. Ang pinagkakontra ko kaayo, boy Kwaknet. Kanang dili tarong ikasabot. O kung dunay muhimo anak nga rin ako, bukan ko yun siyang o. Don Ambrosio. Wako'y tuyo o tumong na binuangan ka. Kuan, kining base may problema sa transportasyon. Basin na flatan sila o na abirya. O baka... Nadakpan sa mga pulis. No, imposible na Don Ambrosio. Kuli kayo na may tabo. Kay, nibaw kayo ko sa kalidad sa akong mga tao. Expert na kayo sila ng trabaho, Mga imposible. Una kay wa pamangyod mo abot. Unsaon taman Sorry na lang. Don Ambrosio. Sir, may nabot. Mauna na, Don Ambrosio. Sila na karon. Pasudlan ninyo. Animal. Ay, karon pa miabot. Dali, Don Ambrosio, dali. Kung ipakita nimo ang himsog nga bata. Batang babae. Kalitse. Dada sa dress kong atubangan, ayaw kong pantua. Sorry, Don Ambrosio. Sige, pabuta. Akong patuon. O, akong dadon din Ako silang atuon niya, akong dadon din sa imong atubangan. Animal ka, Brooks. Gawas rin huwag dadadiri ang bata. Kalit siya nito, Hana. Boss! Brooks? Ano? Kadugay ba rin mo naghatod nga na sa bata? Asa naman ang bata? Boss. Asa naman ang bata? Bida ni mo. Ipahuwat ni mo dugay si Don Ambrosio. Boss! Asa na ba, boy Kwaknet?
Asa ng bata? Dili naging matupngan ang imong kadautan, Daddy. Oh. Jandil. Oh, ako, Daddy. Ilang gikidnap ang akong anak. Anong ilang ibaligya niya nimo? Ug aron usab imong makwartahan ang kaugalingon mong apo. Imong apo, Don Ambrosio? Akong anak, Jandil. Ug iya ding anak ang bata nga imong gikidnap nga mauntay ibaligyan mo diri nako. Animal. Ya ka lang, boy, kwaknit. Agaton! Di ka na may mo gayas pa. Usa ka kabugante, unya nangidda pa kag bata, akong anak imong gikidnap. Akong anak, Agaton. Jandil. Wa ko'y labot kung kinsa ng anak. Basta kay dili mo makadakop nako. Daddy! Sige! Dool mo ron! Kay patay yun ang tiguan nga si Don Ambrosio. Animal ka, bukwak! Ilom! Basta na'y musuay og dool. Mamatay kinis Don Ambrosio. Sige, dool mo! Dool! Ayaw! Marika! Ang akong dili inaya ko yung animal. Magmahay ka ng gibuhat mo na akong buhay, Kwaknit. Magmahay ka! Hilom! Bi, dini ka lang ha. Sundan ko sila si Boy Kwaknit. Ako na, Agaton. Dini ka lang, Jandel. Sige, dihan na mo, Bi. Unsa man ka? Pataka mo nakagsulti ganiha. Ha? Ang unsa man, Doro? Unsa tong gisulti nimo ganiha? Miingon ka nga akong anak. Kuya, wago nimo. Doro, katungod ko ang pagluwas sa akong anak. Dili mo na matago ang kamatuoran. Nahibaw na sila. Nga ako mo'y amahan sa bata. Bisag siya, Agaton. Nahibaw siya niyan. Ayaw guba ang malinaw na mong pagpuyo. Wa ko'y planos paguba sa inyong kami niyo, Doro. Ang ako lang, gusto kong maluwas ang akong anak. Naa siya karon sa peligro nga kahimtang. Naibaw ka ba? Gusto nilang ibaligya ang mga internal organs sa bata. Unsa? Huwag kinitawhan. Kini. Ikaw. Marika. Kung dili na mo makuha ang bata, ako na mismo ang mupatay ni mo. Sige, sakay! Di ka makapalayo na kung buhay mo'y Kwaknit. Huli ay, iba. Nagtuo kang may mahimo ang imong tao. Sige, padula sila. Kay ikaw ang unang mutikangkang. Sige, padula sila. Animal kang tawhana ka. Suda yung sakyanan. Binay, ay! Asa na ba ito sila? Tinira ito sila paingon. Kinahalaga madakpan ko sa Boy Kwaknit. Sila makatugan kung asa gibutang nila ang among anak. Oh, may sakyan ang gamit pa sa girit. Labi siguro, sila na kanto. Oh, tuwara, sila yung kanto. Nagkapalayo na sila. Pero kinahalaga masundan ko sila. Pero, doon sabi ako sakyan. Oh, may sakyan ang nagdoong. Bala na, hangyo na nakuha. Magpapatung ako para mahunong sila. Doon na sila. Para! Sir, talihog. Nagkinala ko sa iyo tabang, sir. Agaton! Oh, Kapitan! Ikaw ni? Oo, kami, kauban nila ni Polding. O Kimyat. Oy, tingog mo na, oy! Ay! Oh. Ay mo kay hay diha. Kay gugdo na to sa kinang nga puti. Sila to sa Boy Kwaknit. Ano siya? Oh, unsa pa may gipaabot ni mo diha, Agaton? Sakay na mo dire, pagdali! Ako lang hangyo nimo, Jandel. Palayo na mo og sa bata. Ayaw mi sa muka. Og ayaw mi gupta tungod sa imong pagpailas bata nga ikaw mo iyang amahan. Mahimong mo palayo ko ni mo, Doro. Tungod kay gidawat ko na.
Kadili kita alang sa usab-usab. Dili kay kana lang. Kung dili ang gibuhat mong pag-angkon sa... Usbon ko ang pagpangayo ni mo pasaylo, ano bahin na? Oh, mahimong mo palayo ko nimo. Pero unya na, kung maluwas o makuha ko na ang akong anak. Unsa? Kuhaon mo ang akong anak? Do, Suway pagkuha ang akong anak, Jandel. Di ba magkamatay kita? mahimo ba? Unya lang na nato istoryahan. Unahon na to, ang problema na to sa bata. Basta ayaw lagi tinguha nga kuhaon mo ang bata kay magkagubot kita. Unya na tamang istorya, Gusab. Pangitawon ko na ang atong anak. Dili mo makuha ang bata, Jandel. Bisag ikaw pa ang tinuod nga amahan sa bata. Sige, sud. Sudayon! Sudayon ba? Ayaw lang ko kitokbot. Nga naman. Magbuot ka? Ha? Pasilong tanon ka? Pita, kung naibaw pa ko ngayon ana na kakatraidor, ganihar at kang gitumbah buanga ka. Sa makauna lang ko na to, Don Ambrosio. Timan, Iboy, di ko nilikalimtan kining imong gihimo na ko. Timan-an ko yun ni. Oras nga mo balin ang panahon, ikaw ang una kong tumbahon. Ilap! Kung magsigi kag tagaw to diha, magsigi kag katabungog. Mga kung ako pa ikaw, muhilom ka na lang. Ha? Kung unsa man kas inyo, lahi ko. Sabot! Tiguang naman unta ka, pero mura kag way utok! Tana! Ayaw na lang pagtingog. Okay? Agaton, Ngano, Kap? ining muhunong sa tagariyo ta, kay murag, wala maklaro kung nasa tapaingon ini na. Oh, Asa man ni Kap? ambot lang, naglibog ko ning dana. Asa mata ni? Asa mata liko ini? Di mano, Kap, di mano. Sa di man na, ay pagtuon niya Kap. Right turn tuod Kap. Unsa? Di mano, Kap. Right turn lagi Kap. Di mano. Right turn! Di mano. Right turn! Pagilo mo, ay! Maglalis mo ng dimano og right turn nga mauro man na! Maganaog mo! Maganaog sa kuno mo kadiyot! Dali, miyat. Kanaog diha. Uy. Panaugon de ay ta. Kanaog na diha, miyat. Ay, pag inahing ko, uy. Ikaw rin tiguang ang kahe kayo una. Bigla, ay! O sa magproblema ni Mapals? Dingnan ka pa kanaugong tagkaniyot. Dugay ka kamuliho. Ariya ka ron sa mani, anong mangitas gawa sa saman-saman? Belta-bele manggastaw! Bidang papak! Ay, agatan! Imo magod nagsarhan ang pultahan! Maglalis sa matag maayo! Balik ko talang mo ugma! Nara ka na, Kap! Uy, hey, sandayong diligre, gibiyaan man sa nila Pals! Ikaw, manggod. Lalis ka niya mauna na di gihapon. Nagbaw di ako nga moro di ay ito nga waman! Bogo! Ikaw, nahibaw sa di ay kuno ka! Wah! Autros ang buga! Kakido. Boss, gikuha mo gud ni mo yung pistola, boss, ha? Gikapoy ko ni mo, Chiprox. Huwag ka yun na himong tapang ako. Huwag ka kapatya, kinatuo kong ikaw may makatudlo na ako kung asa na karoon ang bata. Pero wa, busawa na'y rason ba? Nabuhion ta ba ka? Boss. Magpasensyahin lang ta, Chiprox. Ayaw, boss, ha? Butugan ako, boss! Boss. Unsa tayo mag-isulti? Butugan ka? Oo, butugan ako, boss. Ay, lang ako patya, maluwi ka, boss. Butugan ako kung nasa ang bata. Angay pa ka kumutuon ni mo?
boss. Tuwi ko. Musulti na ko ni sa tinuod. Ay, lagok patya. Sige. Katapusan na nin chance nimo. Kung imo pagani gihapon kong ilaron, dili na ko magdaghan pag-istorya. Magkadungog na gani kag butos imo luyo, kana nagpasabot na mauna na imong katapusan. Asa karon ang bata? Agaton, Ngano Kap? murag dead end naman yung dapita. Asa ka nagida ning animal nga buikwak. Ala, sige, mga naong ta, Agaton. Maunta na ta. Ako lang kap, dili Ha? lang ka. Oh. Ayaw pagbiya din sa sakyanan. Oh. In kaso og dunay ginukdanay, dali na ta magkapadagan kay narakanganhi. Pangandam lang daan din kap. In kaso lang. Siguro kang natuwa dito ang bata. Boss. Wala ko dito gibutang ng bata. Naniguro lang nga. Kabasig dili mayo ang transaksyon lang, boss. Boss Boy Kwaklit. O sa imong amahan nga, si Don Ambrosio. Di ay ha. Unsa man? Layo pa ba ta? Oh, mao na nilyat. Mao na ni resultas pagsigi mo glalis na ko. Hakir ni mo. Mapagalan ko ni mo kanahana ka. Ay, propose, abi mo. Ang boto nga nga bisang saon. Sa matagagayon nga, mag-abot nga tundua ka dyan. Muon ba manggidayon at yung panaglalisay? Muna nga, mangupang baka pangutan na gig ko. Nga no, why? Hey, lumdehemyat! Kanay ba pa lang kung kanunay tang ingon anay. Usaragibot ipasabot ani Pauls. Pursa man kunom yan? Ha? Kita, Pauls, tayong dalawang nakasulat sa guhit ng palay. Biduang na imyat, oy. Ayaw tuwa na kaya ko, dili ko mutuwa na. Sa mabut mong ipasabot, Pauls. Dili ka mo tuwa ng guhit ng palay. Dili ko mutuwa na. Kay katong ako, amigo, giingnan siya. Nga, swerte. Maganda ang guhit kanyang palad. Pero, wag ko mutuwa, oy. Nga nung wakaman mo tuwa, Pauls. Usaon mo pag guhit siyang palad, ha? Nga, pungkol mo to, amigo ako. Ay, pagkakita. Karon, luwas ka na. Wanay nakasulod ni mo. May mo bagbuhian ako ni mo. Buhian? Uy, para unsa? Para makapanimaos ka? Magsugo ka sa imong mga tao, anong ipapatay ko? Kung magsabot tarong-tarong, di ka na mo sangpo sa ingon na. Pero mo'y gusto ko, kanang tarong kanang ikasabot. Unsay buot mong ipasabot? Kung magkasinabot kitag karon pag-usab, ning higayo na, sincero ka na nga makigdil na ko. Walay mga anomalya. Malibre ka na, kung mabulahan ka pa. Unsa? Abi mo, boy Kwatnit. Wa man kay ko ma-impress ang imong gibuhat. Kining imong pag-hostage na ko. Wa gyud boy, Kwatnit. Kay mahimo man bisag karon dayon paatak-patakon ako akong mga tao, ug imposible na kayo makaikyas ka pang buhi gikan sa kong mga tao. Unsa? Unsa man. Makigdil ka na ako o dili. Pagpili! Apuhan ug apo. Gibiyaan mi niya. Inday, ikaw ba si Inday Antoinette, ang anak ni Doro ug Jandil nga akong anak? Ikaw di ay akong lolo. Oo, ako. Bati ay akong lolo. Ha? Ingon na akong dati, ang ako kunong lolo, gwapo, o buhutan. Pero dili ay tinuod. Badi ay. Tinuod nga gwapo ka, pero bad man. Kinsabay nagsulti ni mo, ana, ha? Ang akong mami, si Mami Agaton,
Oh, Pero pingon sa nga kung usa ka dati nga buutan ka si Daddy Chantel. oh. Makakon man sila, kay dili man tinuod ang ilang gisulti. Dili man kabuutan, bad man ka. Apo. Dang Chantel, kinsa man ning nag-drive? Mao ni bagon nimong driver. Dili lang inat. Mo usa sa nagkidnap ni Inday Antoinette. Uy, oon siya. Ay, kidnapper din eh, Jandel, ha? Ang pagkakanahan, kailangan day ka draw, ha? Mabangga ta, uy. Tarong nga nag-drive, si Prox. Ay, tiguwang ay. Sige na ito, sige tinukol. O siya daw, tiguwang. Ha, tiguwang, ha? Ay, mabangga ka, si Prox. Yan ang tiguwang ako. Sabo kayo, si Pinukol. Sabo kayong tiguwang nga. Tiguwang na sa daya. Hinampak, sabok na kung sabok, ay nagpagkapin ng tiguwang. Ay! Magdago, kiniroy, bangga ko manirma. Sige, sabay mamatay ka ni kubuanga ka person sa gigra. Sabad na niya, Toy. So, hindi mo pagpatay niya kung patay na ka. Oo, dahil na. Pagkakiday. Kap, ako lang musuod ha. Mukatkat ko diyan na ng paril para makasuod ko. Unya ikaw, maglisod magkakatkat dinhin lang sa gawas. Para wag lang dano katong back up. Unya atang isa duro, nagduon na to siya nganhi. Sige, Agaton. Ay ka pala ka, manawag ko sa presinto. Mangayo ko back up sa kapulisan. Unya na kap, paabuta lang muna nga akong signal. Kaya ako pa i-confirm kung naba sa susbik waknit. Sige. Good luck, Agaton. Boss, bantayan ninyo mayo ng bata o tiguan, ha? Kaya magkakwarta tagdako, anak. Kwartang malabo din boss. Oo! Mau ka na. Kaya ka ng tiguan, kwartahan na. Milyonaryo na. O ka ng bata, iyan ang apo. Ay, kabalagi, boss. O kayo mo kalimot o bantay sa gawas, ha? Way magtanga ninyo. Lisod nag, may makabantay nga ni ako nganhi. Timanin ninyo, wanted ko. Busa dili ko angay magpasaya-saya. Okay, boss. Hindi ka suod ako. Mayo kay way nagbantay. Kinsa makang nasa suod. Maniid ko. Apo, abi mo, sa imong gipakita karon nga rin ako, murag natandog ko. Nahimuot ko nimo. Og na-feel nako ang kamahinungdanon sa usa ka apo. Ug mibati ko kamingaw ni anak ngadto sa kong apo nga mao ikaw. Ha? Pasaylo ako, apo. Karon pa ko nakaamgo sa akong kadautan. Ug ikaw, apo, ang nakapausap na ko. Takchur, oy! Magkapahimuot ka na. Ay, kabalak ka. Makagawas sa tagikan din eh. Di ko musugot nga ako lang ang makagawas. Kinahanglang apil ka. Mas mayo pag ikaw ang mamahimong gawas nun kaysa ako nga imong apuhan. Total, tiguang naman ko. Ayaw lang sigaha imong mata. Mura ba kang nakakita ng artista? Kidaman ka doon. Lo. Ladi artista nga ba tignaong? Na, kinili siya. Insulto ko ninyo. Unsay tuyo mo? Imo na ba ming buhian? Ug mangayo kag dakong kantidad? Ayaw ka bala ka? Mahimong ihatag ko nimo ang tanan kong katigayunan basta buhian mo lang kami. Pilay imong gikinahanglan. Tinuod ka nga bisag pilay akong pangayoon. Imong ihatag. Bungat og pila. Kay bisag tabunan pati kag linibo mahimo ko kayo. Kurtang yun ay kayo ka, ha? Basta buhian mo lang kami. Akong ihatag nimo bisag pila pa imong pangayoon. Okay. Mauni ang akong plano.
Daol na lang kus kaingon ni Agaton. Mayo yung tagnas ang tunit ito. O gilang maluwas ang akong anak. Pakuskan ko pang papadagan. Buhi anda ka. Aron, may mukuha sa kwarta. Tseke ang akong ibayad ni mo. Dili ko mo dawat og tseke. Gusto na ko cash. Kasabot ka? Okay. Way problema na. So, makagawas na ba mi? Makauli na mi og ang akong apo? Ikaw ra. Ha? Ikaw ra ang pwedeng makagawas. Pero tagaan ko sa kaadlaw para mag-withdraw sa kwarta. Usa lang kaadlaw. Kinahanglang mahatag na nimo diri nako ang maong kwarta. Kung dili ka mutuman sa tong sabot, ayaw na lang pagdahom nga makitaan pa ninyong buhi ang imong apo. Naa sa imong mga kamot ang kinabuhi sa imong apo. Kung madamo ang kwarta, nga kung pangayoon, makuha mo ang imong apo. Di ba day pwede nga dadon ko lang ang akong apo? Gibukuan ka na ko. Unya di na ka mo balik. Tabla ang among kwarta. Mao nga ayaw na lang ko patuhuan. Mas maro ako kay nimo. Sige. Tangtangin ninyo siya sa kapos. Dako-dako sa daning baya. Asa makis doon ang Brustio? Hoy, saka! May nakakita na ako. Asa mo ko tagwa ni? Kwan Bart, agoy bagong kolektor sa tubig. Nag-reading ko. Asa man yung meter dapit? Oh, kolektor ka. Tigreading sa tubig? Sabi klaro na. Nag-iibo ko rin na. Ang kolektor, igo rang mangulikta. Ang tigreading sa tubig, tigreading rin ka. Wala ang tinod. Ingon adi magudi paminaw, mauni. Unsa? Kolektor ka, Maxi. Kulaps ka lagi. Sige. Taptapin ninyo siya mga mata. Huwag ihatod siya ninyo dito sa syudad. Dito sa bangko, din asa siya mag-withdraw. Ariklano, boss. Uy, timan Don Ambrosio. Mula pas na gani ang 24 oras, dili ka pa makatod sa kwarta. Una nang bagdahom pa, nga buhi pa ang bata anang mga orasa. Nagasabot? Nagasabot ka ba? O karon ka kinmutuo nga nag-ungaws ka matayon ang imong apo. Niya, tanawa. Kita ka aning bomba? Usa kini ka time bomb. Ug isit ko ning daan. 24 hours. Unsa? 24 oras lang ang akong itagal. Tinuod na nga bomba? Yes. Unsa man di ay. Usa kini ka improvise exclusive device. Kung dili ni ma-refuse, sud sa 24 oras. Boom! Mo, nga kinahanglang mahatod mo na ang kwarta wa pa'y 24 oras. Aron doon na patay time, mag-deactivate sa maong bomba. Kasabot ka. Sige! Turi siyang tap-tap siyang mata. Kung yan nag-abot sa syudad, kamu na'y bahala. Basta timan Don Ambrosio. Kung musumbong ka sa mga pulis, sama ra, ngay mong gipadali pagpabuto ang bomba. Sige, lagaw na mo. Kuyugin ninyo siya dito sa bangko. Pero ayaw mo pagsuod. Pabutan ninyo siya sa gawas. Sa pangitaas hindi ang tunit. Kanang tao nga ilang gida.
mura na kailan ko anak. Bisag itaptapan niya mga mata, pero maila ko kaayo nga siya ka na. Ang gato ko ng amahan ni Jandil. Pero nga nung itaptapan man siya ang iyang mga mata. Gisakay nila sila sa sakyanan. Asa makada nila dadakan ng tuhana. Kinalaga masundan ko sila. Oh, hello, Blackie. Yes, Kap. Yes. Blackie is speaking over. Oh, hilom diha, Blackie. Cellphone na, dili na radyo. Oh. Sorry, Kap, sorry. Sa may ato, Kap. Nagkinahanglan mig back up diri si Agaton. Dada ang tanang mga tanod, ha? Unya, pagtawag mo pulis. Ayaw na lang. Ako na lang madawag. Oh. Asa man mo dapit, Kap? Dong, Jandel, asam tapay mo na ani, Dong. Kiniras Jiprox ang nibaw kung asa taniya daron. Kasi rin hibaw sa limutangan sa bata. Kasi nga naned, Jiprox. Jiprox di ay ha. Laki sa layaw kang daka. Laki sa layaw! Laki sa layaw! Laki sa layaw, Jiprox! Ngos-ngos ka man diha, Prox. Gisubawan ka, Prox. Suba, boy. Nagkila ko. Nagilakam ka. Ay, magkatawag sige-sigos. Nagpilos na po ay... Sakit ka, doy. Sakit ka, doy. O ha? Nga nung nagilak mong kunuhay ka, o sa may magilakan. O sa pa, ano ba sakit mong dakols ko? Sakit na kayo. Hoy, ayaw paghilak-hilak ha kay nag-drive ka. Maglagot ka na karay, bagya ko iba. Tabla tani. Ayang gaw! Sa pagtablan ni mong manglayat man may? Asa man tabang layat niya? Di, sa auto gawd! Sa man mo, bang kagbangga sa auto? Mabangga di ayun eh. Ingon man ang kunahan. Ingonan na siya. Ingon siya ng ibangga. Ge. Ibangga ko na, ge. Bangga. Ibangga na yan! Bidam. Nang, kalma lang. Kalma, nahibad na daw. Misa ka na ganyan akong dugaw. Niabot na 1,000 over 500. Taas good miyat. Sibat, pang-Guinness Book of World Record ni Pauls. Pang-Guinness of Book World of Record. Nabali. Sibat, gok na ninyo. Gitsagaan sa mag-premium. Suluhan din miyat. Imposible yan agad. Buhi pa uroy ka, no? Layo pa kita, Jiprox. Layo pa bata. Litsi! Sako ka. Wa. Na-high blood lang. Kailangan mong dugo. Ayaw ko pangutan na. Kaya wa ko'y timbangan dire. Timbangon si Aina. Hello, di hamyat, oy. Sabag ka kayo na. Sako sad ka pa. Wah, high blood lang. Nasad, bilay mong dugo, Pauls. Away na lang, oy, kay wala ba dito timbangan? Hilaban! Asa ba sila sa kapitan mo eh? Asa ba ito? Asa sa sila dapit? O naman sila... Wa na din na tulak ko sila masundan. Ay! Be! Si Duro. Katong auto nga po, Be. Obe, naditos doon ang Ambrosio. Ilang gidahon na kitap-tapan ang mga mata. Mao ba? Kinalaga masulan nato sila, Be. Kung asa sila paingon. Mga pasipasipang kupadagan, Be. Obe. Ay, asa na ba di si Agaton? Wa pa man mo gawas. May nahitabo ka niya dito sa sud? Ay, wa para ba sila si Blackie? Wa pa nga mo back up. Unsa man kay nahitabo ni Agaton sa sud? Be, asa na ka to, Be? Bilang, libuton na nato kininapita. Naroon lagi ito sa nganhi.
Dali na ito makita ang ilang auto kay puwaman ko. Be, ang atong anak. Wala mo pang kamutan di na makuha talas doon ang Ambrosio katong tao nga nagdani oh. Nagsuguro ko nga nahibaw to sila asa ng bata. Ay, ang tungtay pera ay. Minakos ka sa grad signal na. Bi, sunda to bi. Ha? Sunda to. Moto auto ha, katupuha. Mauto, be? Oo, mauto. Sabad, mo na pagkuha. Oo. Sige, maghuwat na mo din niya. Kung ayaw yun paghimog mga lakyan nga dilimayo, timan ang imong apo. Naibaw ko. Pabuta lang ko ninyo nga ni. Ako rin mo suot sa bangko. Sige, ay pagdungay ha. Ay pagdungay. Timan 24 oras na ang time sa bomba. Butog ito. O lagi! Naibaw ko! Saba ba ni mo? Siya. Nagbalik ka to. Magdala itong pinandong ng kwarta. Torabi. Turang autong puha, bi. Mauna, bi. Siguro ka, be? O lagi. Sige. Anala iparking sa luyo nga bahay silang auto. Ato ng panida ng mga tao nga naadiha. Kanang nagaan na. O, be? Be, dili na ito maklaro ang sud. Tintad ang mong sakyanan. Obi, pusig lang. Ato na unang panidaan. Naapabagad ang sakay anak. Unsa may atong buhaton, be? Bi, May nanaog, be. ang tao ka na ni Boy Kwaknet. Siguro ka, be? Obi, nagsandik-sandik sa auto. Klaro og tataw nagyo kayo, bi. Nga naa sig paabot. Kinsa man kayang gipaabot, be? Labi siguro ang yang ipaabot na diya sa sud ng bangko, diya sa atbang. Naas bangko? Obi, Unya, unsa may plano mo? Unsa may atong buhaton? klarohan ko na, bi, kung pilas na kabuok. May kauban pa na siya diya sa sud. Pag-amping, be. Unsan kini napita, Jiprox? Usama na, mauna ning lugar, Prox. Mauna na, sir. Ay, Prox, Kadang naigi- Prox. Ayaw lang yun kog budget karon, Prox. Sa akin mo budget gani karon. Dawa awal, gigubot yung kalibutan. Ay. Oh. Basta mauna na, sir. Sa mga jandel, tingog ka dili. Pag-igo karon. Tingog! Unsa man, Jiprox? O, kanina. Mauna gina, sir. Kanang naigiit ka dako. Mauna ang budiga. Na diha sila si boss. Boy Kokit. Di ay. Sige, sudlon ko ka na napita. Pero kung nagbinuang ka lang, magmahay ka dyan. Kami lang down. Dili nang. Bantayan ninyo kini si Jiprox. Kamong duha mo, bantay niya. Basig magkinanglan kag back up dong, Jandel. Ayaw. Ayaw lang may puling. Ako rin bahala sa kong kaugalingon. Sige, pinhila mo. Ay, karon, Prox. Wala makapugong na ko, Prox. Kung unsaya akong buhaton na Prox. O sa'yo mo may pasabot. Ah! May pasabot, Lula. What? Sana mabits result? Ang sana, hanggaw ka, migarar na kang buwanga ka. Miyat, husto na miyat. Daghana kayong bukol ng tawhana, oh. Tungod ang pagsaigdi mo dokol siyang, oh. May mangganin na kadukol na, may ganin ng puslingagan. Inang puslingagan. Pusngagi! Dili ka kung ginan, pulsiya. Bugo! Grabe naman ito. Gidukol mo na bugo. Dili ka kung ginan, daw si pulsing. Usago na miyat. Gibukuan ka na ko miyat. Kay ngano, bright di ay ka, Pauls, ha? Bright ka! Be. Spell Czechoslovakia. Ikaw, kahibaw ka.
Maubos ang nangutan na ko na mo kay wako kahibaw. Baka kay doon. Naglibog ko sa kumbuhaton. Tumanon ko baka ang gipangayo nga kantidad. Ang akong cellphone, may bagting. Huwag pangan nga nagkaristro. Kinsa makakiling na nawag. Hello? Ayaw, good. Pagsuway o sumbong sa kapulisan, hindi mo na makita pa ang imong apo. Buhay. Bakit? Iman sa mataglihok ni mo, may mga mata na nagsunod. May bawan ko kung ano sa may imong pagkabuhaton. Oras nga makakita may mga kadudahan ni mo mga lihok, badyo na mo ang imong apo. Animal ka. Magmahay ka ginaning imong kibuhat din ako. Magmahay ka! Basta ayaw lang yung hilabti ang akong apo. Ayaw yun. Ayaw ka bala ka. Ihatag ko ang kantidad ng imong kipangayo. Tumana lang ang atong sabot. Ayaw hilabti ang akong apo. Hello? Hello? Ay, kibutang na niya, animal. Wa makilala ko ang tao ni Boy Kwaknit. Magpadul pa ko. Pagpakaroon ingnon ko nga manglimpyo kay ko ng mahib auto. Uy, biso magbalik sa sakyanan. Ug murag may gigasulti. Kung mao, may kauban pagiday sa sasod. Asa naman to sa agaton? Duolon ko baka ang tao ni Boy Kwaknit. Pero gusto ni agaton nga panid-an una ang mga lihok ani mga tawhana. Panid-an lang una namo. Uy, ang ako man yung mga tanod nga nangabot. Ako silang doolon. Dili na ko sila paparkingon din ni Sol. Oy, ayaw mo din parking kay basig magduda sila. At tumasunahan. Ay, kinsa may, di panidan ninyo din higap? Na nang baya. Ay, asam di siya gaton kap? Misob na to sa diha, pero wa pa man mo gawas. Wala. Ay, basig may nahitabo niya dito kap. Ambot lang, pero may ingon mo to siya nga muhatag siya signal na mo din he. Huwaton na to. At tulaw na mo sunahan. Sige na. Wa pa man manawag si Musa to. Mabi daw. Ito tiguan ba? Asa na magkatutiguan, bubalik pa ka to. Animal itong tiguan gada. Sige, kaya ko sudos ba ko? Bil, nagarmas ni mo. Mo na, Bil. Masango ka na. Bili na na. Manibuntir ba? Okay. Di ko masag balik. Ug burag bulakaw. Mitabok siya. Ug tuwapin sa bangko. Musuot siya sa bangko. Sundan ko siya. At sundan ko siya dito sa sud. Mula bangko. Murag naging sila plano da. Sa kayo mga plano ng mga animal. Bahala na. Sundan ko lang yun siya dito sa sud. Tuara sa katon. Asa man to siya? Murag tuwa siya paingon sa bangko. Kung saan siya sa bangko? Dili mahimong mag-urong lang ko nga ni. Sundan ko sa gaton dito sa sud. Parang ka lang ni Prox, ha? Tugaan lang yung tinood, ha? Ito ka na bitaw ko. Wag pa ka mo tugasanan. Karoon mangutan na ka. O kinahanglan nga mo tugaan ko tinood. Kutob sa tubag ni mo nga dili tinood. Kini, folding mo na ni mo lamparo ni mo.
Dili na ni Jokol. Lamparo na yun eh. Unya dili na po ako. Si Paulding na. So kusog-kusog na gana. Paita, biya ini, oy. Pauls! Pauls, ready na ka, Pauls. Miyat. Ayaw lang ko i-apil, anak, Miyat, eh. Ikaw lang, ano, eh. Aw, sige, way problema. Ako lang paro. Pero ikaw may tigsulti kin tinuod ba yung gisulti o dili, ha? Tinuod gani iyang tubag, Pauls. Sulti dayon kag okay. Pero dili gani tinuod, Pauls. React lang dayon, Pauls. Bisag unsay imo isulti, basta react lang. Kay og sakto iyang tubag, okay raman. Kana ramay akong bantayan. Okay gani, so wala paro. Ha? Oh. Lain gani, pitse. Atay niya, oy. Ready na ka, Paul? Sige, ready na. Mauning bayang ingon si Prox. Sa ato pa, ni adinhi si Buy Kwakit. Kung hindi ko sod, mangandang ko. Basig na abay mga tao sa Buy Kwakit din eh. Mangandang ko. Ang armas. Maayong tag ni adinhi ang akong anak. Istola. Gamay ni mong sipyat sa imong lihok. Buak imong bagol-bagol. Buy Kwakit. Ang binay mo lawas. Kaisog ni mo doon niya musuon niya sa akong hideout. Da! Tuhog ka lagi. Yan eh kagapagtuyo aron pagluwas bata. Aw! Apil ka katutyo. Dara mga tao ni Buy Kwakit. Magunsakan sila din sa bangko. Dili pa ka ni manulis. Pero kung manulis po, pero nakasuod man. Na may mga gwardya. Ay kung hina nga manulis sila nga wasay daw mga armas. Murag lahat yung tingali daw. O, ni barog siya. Murag gawas. Murag ito sa gawas. Rasya, naglikod. Pero nagpapo si Lumiro. Ang pinakong-isipat na. Niya pa siya sud. Ikaw supaling. Nagtuok siya mo ito sa gawas. Nagpapo pa siya sa turno. Saur nga, priority number man diya sa bangko. Ito sa gawas. Palit siya sa kirin eh. Pahala siya. Basta kay 24 oras na yata gilipos. Di siya katuman. Malas. Butong ito babaha. Pero siguro na rin. Yan siya sa bangko. Withdraw na siya kwarta. Kung makuha na niya ang kwarta sa bangko, mahimbukan ko sa iyang tikwa. Malas kang tigwanga ka. Ayaw pagpakitag daw ng lihok. Bubutukin ang gitiun ko sa mga luyo. Damay sipya sa mga lihok. Patay ka. Dali. Sunod unsay ako pabuhat nimo. Kasabot ka. Sige lakaw. Lakaw nga maragwa na itabo. Lakaw dayon. Piat, usaman. Mabalik si Jandel. What's the matter, man? Wa kay da utang na hitabo kang Jandel dito sa Miat. Ay, Paul, what do you think? I think of you. Sabar ko diha. Kay nag-concentrate ko dire. Ahak biyan niya. Sige,
Mag-iyahay na lang sa Pauls. Ikaw ni bala ning Ziprox. Ako ngagpason si Jandel sa sod. Ako lang mo sod, Miat. Dili, Pauls. Ako, Pauls. Ako lang lagi, Ako Miat. na lagi, Pauls. Ngano mo sumpak ka? Ako yung sod. Ang yaw magbuat. Ako yung nakauna. Ako lagi. Gahigo ni mo. Bagon sa noong ka. Ako rin mo sod. Ikaw may mabantayan ng Ziprox nga. Hala. Asa na si Ziprox? Wa mo si Prox din eh. Asa naman to? Asa ma si Ziprox? Naabot ni Moy. Unay na po. Pauls! Ikaw rin naarsta pa niya. Giatay na na. Patay sa ni Pauls. Saan man na sa ni Pauls? Patay gidyan ng sandalan. Miat. Usa ka kung musod na lang ta sa dito. Ato lang agpasos dyan dito May sod. Pauls, may paon niya itong inyo na nakasibat din si Ziprox. Bayo ka, Miat. Sama sa tanaw ni mo, Pauls. Wa ko magtanaw, Miat. Yan ang tiguwa nga eh. Unsa man, Miat, ha? Sudlo na tos dyan dito sod, ano ba? Unsa may huna-huna mo? Wa ko'y huna-huna, Pauls. Baos po na, pagkakitor. Diyan ang kwarta. Na-withdraw ko na. Ay, ang akong apo. Kinahanglang maluwas siya. Mugawas na ko din sa bangko. Bahala na ni. Di ko iksapayan nga mawa na ko kining kwarta. Dako man kining kantidad. Pero mas importante alang nako ang kinabuhi sa akong apo. Buwanto na ko sa sakyanan. Kadiyot lang. Oh, kinsa ka? Ay napangutana pa. Dali, sunod ako. Ayaw kahadlok. Di ko kontra ninyo. Dali, sir. Kinsa makakinigtawana? Be, di ang mga pulis nga akong gitawgan. Ako nang gipadas ka pulisan ang mga dinakpan, ang mga tao ni Boy Kwaknit. Yun na, kinsa mo? Ako des Dorotea, ang amahan sa bata. Ha? Amahan ka? Kung kasabutan. Ang akong anak si Inday Antoinette. Ang akong apo? Ikaw bang inahan sa kong apo? Ha? Tay paragod. Kinsam day ka? Ako ang amahan ni Jandel. Daan pa ko. Asa nga mong anak? Asa si Inday Antoinette? Ay, namiligro ang akong apo. Kinahanglan nga maluwas siya sa wapay 24 oras. Unsay buot mo ipasabot? Mahimo ba? Sasakyan na natin magsulti. Dali na mo. Be, ang atong tricycle. Ay da, sagdito. Balik ko na lang niya to. Dito mawa dito. Sir. Ako si Ambrosio. Nagungaw sa peligro ang akong apo. Unsay buot mo ipasabot? Tuan ni Boy Kwaknit ang akong apo. Gitaura niya bomba. Kundi kung makabalik dito sa 24 oras nga da ang kwarta, mamatay ang akong apo. Ginoo ko, Be. Unsay atong buhaton? Kinahanglan nga maluwas na bata. Kaya tawagan ang kapitan. Kinahanglan may bawas siya sa sitwasyon. Kapitan, sandani. Ilamok naman ang tangan ni pinabot. Kalma lang, Blackie. Maghuwat sa signal ni Agaton. Asa pa man dahil si Agaton, Kap? Misuod na to siya na ng baya, pero wala pa man mo signal. Yun na. Siya na kining nanawag. Hello, Agaton. Kap, apa mo sa inyo nabutangan? Oo, naghuwat mi sa imong signal. Kay miingon ka man nga maghuwat mi sa imong sinyas. Okay, paabutan mi diha, Kap. Doon lami. Ha?
Daddy, ikaw ni? Hindi, Antoinette. Ikaw na. Oo, ako ni Daddy. Salamat. Salamat kay... Nakita ta na ka. Dad, ayaw pagduol na ko. Ayaw, Dad, kay may kibutang sila sa akong lawas. Kini, oh. Ginoo ko. Bomba! Daddy. Relax lang. Ayaw ka na. Yes, daddy mo. Relax lang yan. Okay? Ginoo ko. Ang sumay kong buhaton ini. Ang sumay kong pagtangtang ng bomba. Nga ko. Basig. Mabuto niya kung ako matandugan. Ang sumay kong buhaton. Sa maros telepon mi bagting. Nga ko ron, kaniyot. Oh, siya kining nanawag. Kinsa? Si Boy Kwaknit. Tubaga lang, ug loudspeaker. Oo, kaniyot. Hello? Ganong dugay ka mang mutubag, ha? May gipuhat ka pa di, ha? Nga makapag-uba sa atong sabot. Dili na ka na importante. Ang mahinugdanon nga nakontak ko nimo. Unsa naman, Diha na sa kong mga kamot ang kwarta. 50 million. Wow. Okay. Naibaw ka na kung asa na ni mo ihatod. O siguro alang, ngawa kay kauban ng mga pulis. Oras na may makita kung bisan usalang kabuok nga kadudahan nga usa ka pulis. Patay imong apo. Mabuta ko, nanamidya pengon. Siguro alang yun, nga madani mo ang kwarta. Kaya kung na imo lang may isud sa bulsa, dili ko magduha-duha sa pagpaulbo sa bomba nga naa sa lawas sa imong apo. Pagpapalihog, ayaw ka na pagbuhata. Niya na ang kwarta ka imong ipangayo. Palihog. Pwes, dali ka na. Ayaw ko papabuta og dugay. Timan 24 hours lang ang akong gitagal. Kinahanglang mahatod ninyo ang kwarta og sayo para naapay time pag-defuse sa maong bomba. Hello? Hello? Oh, wala. Gibutang na sa animal. Hindi mahimo nga maglangay ta. May oras na nga giapas. Ug kana mao ang time sa bomba nga gitao niya sa bata. Ginoo ko, be. Relax lang, di. Ayaw pa na sa kadlok. Di kita kununa niya nagmaayo. Relax lang. Paspas sila magpadagan. Concentrate lang yun, bi. Kaya magunahon akong ngari kung unsay atong buhaton. Relax lang. Porge, masag din ako kagunta, Porge. Di ko mahimot nga magtanga lang sa nganay. Kinahanglan may buhaton ta. Oh, ursa may buhaton tamyat. Let's penetrate the inside house. Yes! Let's get inside and make rock and roll. Okay, Miat. Let's do it. I want to rock! Rock! I want to rock! Rock! I want to rock! May sakyanan nga mihunong sa gawa sa gate. What na ilain? Mauna ni. Sila na kinis Don Ambrosio. Ugdana nila ang 50 milyones. Kwarta na ning malabo! Liliyon ako diri sa bintana kung sila pagyod. Sila gyud. Ablihin ninyo ang gate! Ni ano sila!
Ablihan na, be. Sige, ipayugyo lang imong kao para dili ka mailhan. May gani kay nakuha na to ang jacket sa mga tao. Dili kita mailhan. Oh, be, namisinyas na ang nagabi sa gate. Pasudlo na ta. Oh, be. Oy, bantay mo ha. Nagkasunod na sila. Lihok na mo, mga tanod. Lihok na yun. Lihok na mo! Saan mo nagsigam ng inyong mga mata? Move! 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 Faster! Ahak ni mga tanura. Gatanga lang. Relax lang mo. Relax. Kadugay bang may gawas ni Unyot? Ano? May gawas na. Sige. Lihok lang ka ng murag. Bihag ka na mo doon, Ambrosio. Be. Basta kayo mo na itong plano, ha? Oh, be. Dali na mo. Budoon na taniya. Ayaw lang mo kumpiyansa. May mga armas ang iyang mga tao. Tana, doon, Ambrosio. Don Ambrosio, salamat kay mituman kagiyod sa itong sabot. Gipabilib ko nimo. Diyan na ang kwarta. Asa ang akong apo. Buhiin namin ninyo. Ambi ang maong kwarta. Pagawa sa una ang akong apo. Di ninyo makuha ang kwarta kundi mi ninyo buhian ug ang akong apo. Uy, o kinsa may nag-ingon mo nga dili na namo makuha ang maong kwarta? Ha? Usay bot mong ipasabot. Tingalig nalimot ka. Ganiya pa ka sa among teritoryo. May mong patsyon ka namo. Makuha lang gihapon na mo ang kwarta. Ha? Kung mao, traitor ka giday, boy kwak ni. Huwag ka magtanaw. Ay, akong mga tao. Unya, kanang nasa imong kilid, sila ka na si Unyot. Wala mo pagtuo. Kagaton! Sige, bunot mo sa iyong mga armas. Di ba mas tangag mong tanan? Ha! Gilibutan na kining inyo na imutangan, boy kwaknit. Bisag liliyon pa niyo sa gawas, nanay mga tao na mo nga naglibot ng inyong na imutangan. Surrender na lang mo, boy kwaknit. Wa na may kaikyasan pa. Adi ay! Huwag nagtuo mo, sayon, rako ninyo makuha. Pwes, tanaw na to. Ipagawas ang bata. Di nila mo. Ayaw mo pabantang ha. Pasalipon mo ng paril. Ako rin bahala nga makuha sa bata. Dili, be. Tabangan ta ka. Ayaw lagi. Di nilang ka. Bantayis doon, Ambrosio. Diyan na mo. Ginoo ko! Si Agaton! Naigo si Agaton! Be! Ayaw pagbaro! Don Ambrosio! Ginoo ko! Naigo si Don Ambrosio! Naigo ko sila! Unang naigo si Agaton, dayon si Don Ambrosio. Patay na to sila si Agaton o Don Ambrosio. Ang kwarta. Kinahanglan makuha ko ang kwarta. Asa na itong atat si Kes? Kinabay mong ipangita, boy kwaknit. Agaton! Animal ka. Ang akong armas. Uy, ini akong kamot. Di ko limuhian. Kundi mo ihukli ang armas ng mong gigunitan. Ayaw lumagay akong kamot. Ayaw! Subok ka na kay kadautan, boy kwaknit. Kasakit sa akong kamot. Kasakit. Nilubag ko imong kamot, boy kwaknit. Sunod ako lubagon, kinan mong liyong. Pation ko nimo.
Sige, ipatay ako. Kung matyon ko na mo, sa marang ipatay ninyo ang inyong anak. Tingala dalimot mo, may bomba nga gibutan ko sa lawas sa inyong anak. O nakasit na ang mga bomba. 24 oras. Kung patyon ko nimo, huwag makadefuse sa mga bomba. O kung mapupos na ang oras, boom! Patayin yung anak. Ay. Animal ka. Ay. Animal taboy kwaknit. Animal ka! Antoinette, anak! Antoinette, dahil! Mami! Salamat eh. Natultulan ninyo kinidapita, Doro. Agkaton. Ayaw sa ninyo siya taduga. Si Antoinette. Kaya basig matadugan ng bomba. Ayaw na. Unsa man nato ani be? Si Kapitan, basig may kauban siya nga makatangtang na ni bomba. At wala ko si Kapitan. O sige. Ikarga na ninyo sa patrol car ng mga kanahan. O kunya, katong may mga samad, ipadana dito sa ospital, ha? Kapitan. Agaton. Asa naman ang bata, ha? Luwas ba siya? Nakita na naman si Antoinette, Kap. Mayo noon. Pero may problema ta, Kap. Ha? Wa pa makuha ang bumbang nga nasa lawas ni Antoinette. Maglisod bis pagtangtang, Kap, kaya basig bubuto niya hinuon to. Unsa may atong buhaton agaton, ha? May kaila ka ba nga usa ka bomb expert? Lisod kita may mukuha adto. Di ba may matando ko niya nga wire o mo explode niya hinuol, lisod na. Sige lang. Manawag ko sa presinto. Mo request taga bomb squad. Antoinette, anak, hilom na. Ni alas daddy og mami nimo. Dili ka na mo pasagdan, anak. Ikapoy na po, Mami. Sige lang ko mo, Nini. Dili kayo ko makaliw. Pugni na gid una, anak. Agwantahan lang sa. Kay delikado kay muliho kag maayo. Basig may wire unya nga matandugan. Og delikado na. Basig may makatrigger unya. Aron mo buto ang mong bomba. Maong agwantahan lang usa, anak. Be, unsaon man nato ani, be? Unsa may atong buhaton, be? Nanawag na si Kapitan og taga bomb squad. Ug nga nakunot sila paingon dinhi. Maayo hinuon kong mauna. Kumusta naman ka, anak? Mami! Ay, salamat taon nga nakitaan ka na mo pagbalik. Agaton, ayaw lang sa siya gaksa, ha? Kaya basig matandugan ang wire. Awo day tuod, no? Gahi man, Miat. Dili man maabli. Lisod ablihon ang pultahan, we. Bida sa nimo po siya. Simple problem you cannot solve. Atay bayaan eh, we. Atay ng naong ni mo. Sayon ra kaya na, gamitig science. Science? Yeah, oh yeah. Science rin katapatan na po. Saan man, Miat? Just leave it to me. Bantay bitaw. Oh, bitaw. Ako gigamitan ko na ng kusog. Di gyud maable. Ako nang giatsa ang pultahan. Di gihapon. Akong gibanggaan. Di man gihapon. Naglisod ko, Miat. Lisod ko nga usa man gani ko kalalaki, how come nga makaabli ka ana nga usa ka mga babae. Tiguang pagyod. Banga mo ka. Pagkabadsata sa nimo po siya. Ayaw lang kasuko, Miat. Walang personalan, Miat. Okay, Pauls, walang personalan. Pero bakit unta ka? Usaan ko pag-abli ng pultahan. Nga di na kinalang gamit ang kusog. Bugero ba yan mo, Miat? Oy! Bugero, taka, okay, saksihi. Di kam to, saksihi, Pauls. Watch and learn. Yawi? Ha? Walang hirap-hirap, walang kapawis-pawis. Na-open ko ang drawer. Kidor pang kamyat?
Hapit na lang ko mabungi sa pag-inablian ni Pultahan. Huwag yung ka magsulti nga na aday kayaw eh. Bunga man ka. Nyasa, din na nakaw. Huwag man ka magsulti nga na aday kayaw eh. Nangutan na di ay ka. Oh, pinanglan pa di ko mangutan na. Pause! For your information is for air. FYI, Lieutenant ka. Dili mamog na ang trabag kung way mga pangutana. Nakasabot ka. Trabag! Kay pangutana to! Umyat. Goodbye. Kakidor! Ang mga taga-bomb squad na. Sige, sugatan ninyo. Kay arion ko sila si Agaton. Pahibaon ako nga aniya na ang taga-bomb squad. Bi, diyan ako ng taga-bomb squad. Be, gikulbaan man ko, be. Nahadlo ko, be. Relax lang, Bi. Magampo lang yung taga maluwas si Inday Antoinette. Nining iyang sitwasyon karon. Agatong, dali na mo. Dapat na si Inday sa gawas. Para magkuha na sa taga-bomb squad ang bumpang nga na siya lawas. Mami, Daddy. Ayaw paghilak, anak. Niya si mami ni mo. Dili ka na mapasagdan. Dali na, adto tas gawas. Kapit, ilaw! Ay, kuya! Kapit ka mga kapit ng bukan! Kapit! Sir, dala bata, sir. Nasa lawas ang bomba. Hilom na, nak, ha? Kuhaon nila ang bomba. Sir, palihog. Antol mo sa layo, sir. Delikado din ni sir. Pasig maabtan mo sa bomba. Sir, buto'y pasabot. Pabuto ninyo ang bomba nga napa sa lawas kong anak. Dili, sir. Ulagi, ha? Laruhan na ninyo. Di ko mubiya. Ubanan ko ang akong anak. Kung mubuto ang bomba, pues kami duha. Be. Lakaw, Bi. Ato ba dito, Dabita? Ako lang mubali, Inday Antoinette. Unungan ko siya, Bi. Dili, be. Kitang tulo ang mag-unong, be. Ayaw, Bi. Kami lang. Basta maglisod na hinuna mo kuhas bomba. Be. Sige na, likaw na. Pangita, huwag ka pa sa lipdan. Sige na, dali. Ginoo ko. Luwas sa intaw ng among anak. Ayaw intaw itugot nga mabutang sa peligro ang bata. Luwas sa intaw siya sa iyang sitwasyon. Maluoy ka. Mahal ko kayo ang akong anak. Kap. Pag-ampo lang, ha? Maluwas ang lagi ang inyong anak. Salit lang mo sa Ginoo. Kap, akong isaad, Kap. Basta maluwas na ang among anak. Magtarong nami sa mong kinabuhi. Amo nang tarungon ang hiwi na mong kahimtang. Unsay ipuot mo ipasabot? Pals. Ngano, Biak? Murag na panglantawan ako, Pals, na murag. Murag unsa, Biak? Murag sipiyat na sadya. Nasad? Pals, murag din na sa nimawa tong disudlanda. Kakidor, ikaw ba yung nag-una-una, ha? Nga arita dere. Mauna. Nga, karon no, palpak na po na ito. Pagkakidor biya rin mo. Ahak mo yan, Neris. Murag suko nagigagaayo nga palpak, Pals, da. Murag na nagigadag di malas, Pals. Pagklaro ko na dihamya. Lagi ko magbinoang doon nagigadag di malas. Naalagi, unya nga nung mitanaw man kanako. Ako yung gadag di malas. Ala, kanus ka lang nahimong mananagaan, Pals. Laban na, eh! Mag-iya-iya ka, eh! Usoy mag-iya-iya. Magbuwag-buwag ka! Sige, magbuwag siya. Anto ka dire, ari ko dito. Hilom nito, mabuwag na rin mo. Ayaw na, Pals. Ina nga, mamaayo sa nemo. Ayaw na nga mabuang sa nemo. Ina nga, mamaayo sa nemo. Ano, mamaayo man tani mo? Kay buang naman ka daan. Pakakay di mo, mag-iyahay daw. Diha ka, ari ko nga rin. Mahala ka na.
Ay! Paul, sa'yo ko biyahe. Don't Wala leave ka me. na, Oh, don't leave me, Paul. Please, don't leave me. Ko biyahe. Please, don't leave me. Bakit ako pa? Bakit? Paul! Paul! Ano? What happened? Dagan. Ano, Paul? Nairo. Sige kay mata. Unya, dako. Unsay dako, Paul? Dakong mata? Dakog bunal. Hain man na. Tama na! Kakinan! Ayaw paghilak, anak. Ayaw kahadlok ni as mami mo. Dili ka na kubiyaan. May tabo nang may tabo. Di ka na kubiyaan. Sir, unsa naman, sir? Ma-diffuse na ni mo ang bomba? Matay, sir. Karoon pa man ko kasugat aning grasyas po ba? Sa? Pero sige na. Ako pangisubay ang mga wire. Gamay na ko nagkuha nga lead. Kung unsa ni po ba? Kinuog ko. Hapdag time. Kinalang ma-diffuse na ni sir. Ampo lang ta, sir. Ampo lang. Wa pagyapon sila mahuman. Kinuo ko. Pero, Oh. Nganong ni Aka? Unsa pa may mong gipaabot? Naghuwat ka nga maluwas ang akong anak? Og imo na siyang dadon sa gawas? Daro, ni ako arong tabangan ka. Tabangan ka sa pag-ampo para sa atong anak. Kung unsa man ang mahitabo, mangayon ako nimong daan o pasaylo. Tungod sa akong nabuhat ni mo kaniadto. Mahimo ba, Jandel? Ayaw na to giskuti. Ikalimtan ko na to. Og nangayo ka nagpasaylo na ako, di ba? Kung mahimo pa lang ay... Kung mahimo pa lang... Ako ang musulo ba ng gibutang nga bomba sa atong anak? O... Dili na ko igsapayan nga ako ang mamatay. Basta mabuhi lang nga atong anak. Ingon ni anak ko kamahalan nga atong anak, Daro. Jandel. Sorry na good balls. Hilom di hamyat. Dili na kumutuwa ng imong suri-suri. Aw, dili mo tao, abala ka. Bantay bitag, mutagad ka na kuhab. Bantay hab, wata tinggan na hab. Bahala ka diha. Ginoo ko, tabangin taon mi. O kiraon tao bubuto ni basta ako lang wang akong anak. Mas palabihon ko pa nga ako mamatay. Kita maapil ang akong anak. Mami, kapoy na kayo. Gamay na lang anak, gamay na lang. Sir, tugay pa ni sir. Gamay na lang, sir. Dali ataw na sir, kaya hapit na mapupos ang oras. Jay, si Piat. Oo, si Piat, sir. Dili mo ako na putol. Mi paspas ang counting sa timer. Ha? Kinuha ko? Paspas di hamyat. Naras na tono. Kauban og si Antonet. Bala ka na building ka. Wata tingganay. Ngiganaw. Bala ka diha. Nakita na nila nga itong apo miyat. Naras hindi Antonet miyat. Bala ka diha building ka. Di ko matingog ni Mau. Di ko matabag. Yabag ka. Wata tingganay. Miyat. Bala ka. Miyat, tingog sa diha miyat uy. Bala juga do. Di juga matingog dyan. Wata tingganay. Di ka mo tubag na ko miyat. Dili ko matabag. Wag ko tingganay. Bala ka diha. Magkakidot miyaan oy.
Ginoo ko, sir. Walay oras, sir. May paspas na maayo. Gamay na lang ginang oras. Sir. Naputol na. Sir, wala, sir. Mubuto na ni, sir. Naputol na. Sibog. Sibog. Kaya ko ilabay. Kinibumba. Sibog. Hapa mo! Uy, isap na bisigit. Day, Antoinette. Day. Mami! Ay, salamat daw, Diyos ko. Naluwas na galing taon ng akong anak. Salamat kita, Diyos ko. Ayan ka. Kinsa ka. Ikaw, kinsaman sad ka. Oh my God. Anghel ka o kuan? Oo, nasa klaro, ha? Oy, Miyat. Ikaw na, Miyat. Buhi pa ka, Paul. Buhi pa man gani ka. Napagkalang na ka. Bintaha na lang. Ikaw, yun. Nagtuo kong multo na ka. Adi pagkakidot biyanin sa gawa nga bagay ba sa Paul? Igo na, ha? Igo na. Ito na. Okay na ka. Luwas ka na, anak. Basta ayaw na paghilak. Salamat, Mami. Antoinette! Daddy! Antoinette, day! Day! Oh, Antoinette! Oh, salamat! Salamat! Naluwas ka na, anak! Salamat! Na, ibis mihilom ng tato, mihilak na pod. Igo na mo, eh. Ato na ninyo tiwasan dito sa bahay. Antoinette? Anak? Daddy! Oh. Antoinette? Ay! Daddy! Daddy! Oh, si Agaton. Milakaw siya. Huwag ko makasabot ang kibati sa ko nakita. Ang iba kong masuko o malipay. Lord, tabangi ko. Pasabta ko kunod sa kining akong kibati. Ganong mura ko kisakitan nga nakakita nilang dyan dilog sa bata. Mura sa kong nalipay. Be? Oh, Be? May biya ka nga. Huwag ka lang manang hita mo. Mong, gisundan di ka. O, nga ka rade din, Pasensya na, Be. Nagkasabot ko sa imong gibati. Be, mo na tingali ning higayon na nga tuliron ta na ang mga hiwi nga mga panghitabo. Be. Ang ila tingali nga putlo na nato ang mga binuang, ang mga hiwi nga pagtuo para sa tong anak. Kaya nga no, Agaton? Binuang ba din nahitabo na to? Binuang rade ang kasal nga nahitabo na to? Be. Kung binuang lang ni sa imo pagtuo, din pila na katuig nga nag-uban kita. Nagtambay ayong nga mapadako ang bata. Ako dili, be. Pero kung niligid mo maton ang kamatuoran, nga kita kasado na. Oh, mahimong ipanol ta nga to kami yun. Magbuwag na lang ta. Be. Kap! Uy, Imyat. Ikaw na? Oh, siya na, Kap. Oh, Pulding. Ikaw po na? Siya na, Kap. Oh, kamo ni? Kami tao ni. Dayong di alegre. Kamo good ni? Kami lagi tao ni. Pagkakider. Tingalig na limot kami nga nakasaltang nga parihong supak sa atong kabubuton. Di mo kagustuhan nga makasaltan duha tungod ka nahibaw ko
tinuod nga babae ang imong gikinahanglan. Ug sama sad nako, tinuod nga lalaki ang akong gikinahanglan. Apan nahitabo ang wa nato damhang nga mahitabo. Ug karon ato pag yung nahibawan nga nasayop kita sa tong gituhuan. Karon migawas ng kamaturan. Usa panahon na nga tuliron ta na ang mga hiwi na itong nahimo. Makigbuwag ka na sa atong pagpuyo. Be, may anak ka. Ug nipakita na ang tinuod nga amahan sa bata. Sa laktod kapag kasulti, kumplito na ang imong pamilya. Be, taas nga panahon, din kita nag-uban. Taas nga panahon nga nagpuyo ta sa pagpakaaron ingon. Sakit man nga malayo ko sa bata ni Inday Antoinette, pero pilit ko kinidawaton para sa kalinaw sa inyong pagpuyo. Say buti mo ipasabot. Nabihan ako. Gusto ko mahatagan ko kamuki gayon nga matibuok ang inyong pamilya. Angay lang nga makabaton o tinuod nga pamilya ang bata. Iya ka ng katungod. Bisan si kinsa nato, kalipay nato nga matibuok ang atong pamilya. Ug ako ka nang ihatag kang Antoinette. Tungod kay mahal ko kayo siya. Pas kasultihan ninyo nga nabuhi pa mo, no? Sa pag-ingunan na kapay, kay buto na naon, sukad lang na ni si Palding sa kong kilaran. Pulos na di malas ang miabot na ka. Ako may pasangil na ni Mamiat. Nga ikaw may nagdag di malas akong kinabuhi. Ha? Kuya, wagod ni mo. Tay pa. Kadiyot lang. Kamu bang duha ba? Okay nga no, maming duha ka. Kamu ba? Moragan mo mga iring og iro. Okay na noon, Spalding ka. Muranig ang iro nga bulldog. Nga nung nakingon ka mga mura kong iro nga bulldog imyat. May munggo kag lawas, unya dako kag o. Ikaw miyat, ha? Bisag kung saan pagtuwad-tuwad tuwali miyat. Murag yun kag iring bigat la. Bujab! Gayon sa ba ni Paul? Oo, nasad. Ay, dili. Pagkaahaka ba yagun ninyo, eh? Wa mo'y respeto na ko nga kapitan, ha? Ari mo mag-away sa akong atubangan? Kanang makakita gyud ko ninyo, ha? Mayong lang ka, parang dili kagakitsa. Hilaw niya, Biat. Sultihan ta mo, no? May ning mahibaw mo. Ako, gaduda gyud ko ninyo. Gaduda sa unsa, Kap? Nga may pagbati mo sa usag-usa. O sa simba ko, labangon pito kalaod. Ay, ayaw na lang ta ninyo. Eh, naarabay panultihon nga nag-ingon nga the more you hate, the more you love. Ay, pagkakidot. Jandil, ikaw man yun ang tinuod nga amahan sa bata. Itugyan ko na siya nimo. Ayaw siya pasagdi. Timani, mahal ko kayo si Antoinette. Ug nahibaw ko nga mahal mo sab kayo siya. Agathon. Day Antoinette, ayaw pasagdi si... Agathon! Rutia! Mamatay ang inyong anak! Dili! Hayop ka mo'y kwakit! Dili! Inupo si Jandil! Si Jandil siyang naigo! Iyang gisalipdan! Udali si Antoinette! Ug mo na siya nahinuan na naigo! Jandil! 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 Hoy! Pagtawag mo ambulansya! Pagdali! Jandil! Jandil ay pagpiyong ha? Kaya nini mo, mabuhi pa ka! Jandil! Alam ko na. Mahal ko sa akong anak. Buutan na imong anak, Jandil. Ug dili mahitabo nga di ka niya mahalon.
Jandil. Oh, ano yan na? Ano yan na ambulansya? Daplin ninyo. Pagi ang taga-ambulansya. Daplin. Dali. Daplin. Ang kunit, day. Agaton, kumusta naman ang kahimtan ni Jandel, ha? Ambot. Napa siya sa emergency room. Giluwas niya ang iyang anak. Siya mismo ang misagang sa bala. Nga mipaingon unta sa iyang anak. Kung mapato niya buhat akap, tingali, si Anthony unta karon ang nasa emergency room ug nakigbugno sa kamatayon. Asa naman ang bata? Tuan ni Duro. Oh, nigawas ng doktor sa emergency room. Excuse na kap. Anak, ilaw na. Si Daddy. Ilaw na. Mag-ampulan talo ni Daddy ni mo, Jandil. Be. Wala yun matabang si Jandil. Wala si Jandil. Kinuo ko. Wala tayo mahimo, Be. Ato na lang iampo ang kalag ni Jandil. Saan na lang ako sa magpasapot si Antoneta. Sige lang. Ako rin magigsulti niya. Hindi, Antoinette. Wala na sa daddy mo. Igo na, Inday. Igo na. Naibaw kong unsa kamahal ni mo si daddy ni mo, Jandil. Pero ka na magpasabot nga tungod kay wala si daddy ni mo, Jandil. Wala na lang magmahal ni mo. Iya pa mi, Inday. Kapis daddy ni mo Duro. Dili ba? Sukat pamanggit ka ni Adto, gikas gamay ka pa. Kami na may nag-amuma ni mo. Kana tungod kay sobrang among pagmahal ni mo. Mga ayon lang kilap. Ay lagi-laki pas daddy ni mo, Jandil. Malinaw na siya. Tuwa na siya ni Lord. Basta dawato na lang nato, ngawa na siya. Gikuha na ni Lord. Nagtugos daddy ni mo, nadili ka na mo patagdan. Ingon ka ni anak ka mahal. Kung ayan lang kaguol, ni apa mi. Dili ka na mo pasagdan, anak. Di. Naluoy lang ko sa kong anak. Huwag siya mo pinasaya si Haman. Nagkasabot ko, Bi. Angay lang. Tungod kay iyak ka ng amahan. Kinsa man ka na, Bi? Oy, kinsa man nagtawhan na, Pauls. Nagulod siya lagi na, Pauls. Ay, ayaw ko pangutan na miyat. Kaya may magkuyog ang tawhan, ha? Amo ba? Dali, Pauls, maminaw siya. Unsa kay tuyo ang tawhan na. Dali, Pauls, manghiring ka, Pauls. Asa si Doro? At nara siya, sir. Asa ang akong apo? Ngano, sir? May tuyo kas bata? Ay, gusto lang kong mugako sa akong apo. Please. Hatagi ko ninyo kikayon. Kuha palihog ang bata, Be. Salamat. Diara ang bata. Doon ang brosyo. Ay, Inday. Mahimo bang ubanan ko nimo sa haya sa imong amahan? Ha? Palihog.
Gusto kong makakita sa haya sa akong anak sa di pa kumubalik sa Australia. Sige na, Day Antoinette. Uban siya dito sa haya ni daddy nimo. Dali, Lo. Salamat nga gisangpit ko ni mong lulo. Tana, apo ko. Ay, Jandel, anak. Nasayod kong niya ka pa sa palibot. Tingali, nakita ni mo nga akong pagpaubos. Nasayod ko nga dako kayo ang imong kayubos nako. Tungod sa akong pag-ayad sa imong gusto. Karon, nakaamgon ako. Apan uwahi na. Di ko na ikaw makita pa. Hinaot nga sa imong nahimutangan karon. Mapasaylo na ko nimo sa akong mga nahimong sa diha nimo, anak. Karon gawa ka na. Akong isaan nimo nga di ko pasagdan ang imong anak. Si Antoinette. Ila ka? Antoinette, apo ko. Pasaylo ako ninyo. Nakahimo ko na kong kasalanan ninyo. Lo. Gusto kong mamawi sa akong mga pagkuhang diha ninyo, apo ko. Ha? Ato si mami mo. Tingnan siya nga gusto kong makigsulti niya. Diri dool sa haya sa akong anak. Ato inday, apo ko. Lo. Jandil, hinaot nga malipay kanining nakabot kong desisyon alang sa imong anak. Don Ambrosio. Duro, dinhi karon sa tubangan sa haya sa akong anak. Gusto kong isulti nimo nga. Unsa ka na, Don Ambrosio? Akong ibili nimo. Usa akong apo. Ang akong bahay. Ug ingon man ang tanan kong mga negosyo dinis Pilipinas. Kay mubalik na ko sa Australia. Ibilin ko ang para sa akong apo. Ug dawata kining chiki. Niya. Dawata kini. Para kini sa akong apo. Ug ingon man nimo nga mo'y inahan sa akong apo. Don Ambrosio. Dawata kini. Ug hinaot nga magamit mo kini sa maayong kaugmaon sa akong apo. Kadako ini, Don Ambrosio. 50 million? Inyo na ka na. Ug muanhiun niya ang akong abogado aron may magdaas mga papilis para paghikay ug pagmatuod nga kamo na unya ang tag-iya sa balay ug ingon man sa akong mga negosyo. Tinuod ka? Don Ambrosio? O, Duro. Tingali, mauna ni ang katapusan na itong panagkita ug sa akong apo. Kaya wanay siguro makabalik pa ba nga ni. Sa akong edad, ambot lang ka. Ang Ginoo rin na sayod. Don Ambrosio. Sige. Di na lang kong magtugay. Ug salamat sa pag-atiman ninyo sa haya sa kong anak. Di lang dayo na kamustay kadiyot. Bisag unya na lang kamulis Australia kung malubong na Chandel. Di na lang tingali. Gusto ko gyud unta nga mo istar una kadiyot dinhi. Para lang sa akong anak. Apan dili mahimo. Kay doon na pa ko'y angay nga timanon. Sige, arin ako. Jandil,
Anak, pasaylo ako. I'm sorry. Ihatod na ko ninyo sa sakyanan. Sir. Ginoo ko. May agpas si Antoinette. Lolo Ambrosio. Antoinette, apo ko. Dali na, sir. Agaton, ikaw na'y bahala sa akong apo. Ay kawala ka, Don Ambrosio. Di ko pasagdan ang imong apo. Salamat, Agaton. Sir, dan anak ko ninyo. Dali na, anak. Salamat ninyo. Pwede na ko ninyong ilaho sa presinto. Be, Oh, be, si Inday. nakatog. Gikapoy tingali ito sa paghinilak. Ay, kaluwas ito sa bata, eh. Be, mga pulis lagi to ang mga kauban ni Don Ambrosio. Mihangyo oras sa mga pulis, be. Ngamutan na sa haya siyang anak. Gidakop siya? May sa siyang nahimo. Musaangay lang nga iyak ning atubangon. Kung mauna, di day tinuod tong iyang gisulti nga mobalik siya sa Australia? Iya lang itong gisulti, be. Kadi siya gusto nga masayod ang bata sa iyang kahimtang. Nga usanaw niya siya kabinilanggo. Be, Pulse. Oh, miyat. Nga nagigapulse now, nga sa matagsugilanon doon naman katapusan. Tural na, miyat. Doon na gani katapusan, doon sa yun na'y sinugdanan. Kakidot ba yan ni mo? Ay, miyat. Oh. Pag-usab na taon, miyat. Uy, Oh, kung nga naman dyan ko, Pulse. May kinahang ng pabang-usabon sa kong kaugalingan, nga bisagon saon dili naman gini mausabang akong naong, Pulse. Charmon lang gihapon ni Pulse. oh, sar bitaw. Ay, buhok ni mo ay bouncy kaayo. Tinaod ka, Pulse. Oh, miyat, oy. Bouncy, kayo mong buhok. Bouncy ba? Bouncing, oh. Oh, Kayay, giunahan ko, Bidra. miyat. Trihan sa ka, Pulse. Kuan, kini... Dogay na ko pinaabot nga makita ang matubang na ako ang tao nga mo insulto na ako, Pulse. Patay ka doon naman. Karoon nga yung sa akong atubangan. Miyat. Mana ni higayon na, Pulse. Nga putlon sa ng atong panagsuam. O ibanos sa ang atong panagsumat. Miyat. Miyat. Imong ko nang gihubo ang imong karsonis, miyat. O, sa'y ba ibot para sa buta na, miyat, ha? From now on, I declare war. Sa... Ubay-ubay ng namilar. Nakaila ka rin ng mga tao nga namilar, Blackie? Ha? Asa na, Kap? Kaila ka ba ni? Asa na ka na nalawa ang madyong utong H? Ay, kaila ko na, Kap. Pero ka nang nananaos kilid ng nagmadyong. Huwag ko kaila na. Ako sad, pasok ko kaila, anak. Mura, dili man na taga din, eh. Mura, Kap. Kaya karoon pa man ko kakita ng mga tawahan, Mura maglain og linihukan ng tahana. Ay, Blackie, panidi, ha? Kay wa ta kasiguro, anak. Lisod na o mukumpiyansa ta. Ayaw ka bala ka, Kap. Tutukan ko na 24 oras. Walang tulugan. Kayo nakasuyok man. Unsa? Ay, kapi ba, Kap? Kapi ba akong gisuyok kanina ba? Unsa? Pagkakiders. Ano man na siya? Hambot og naunsa ng bata, abi.
Madugay ning bata, mabunalan ko na gyud ni. Bi, kanang bunal, para na sa pagdisiplina ug sobra na ang iyang gipakitang bati nga batasan. Pero mientras sayo pa, ug bago pa, istoryahi una. Basig, madara na mo papasabot ug maayo. Sabta lang sana, okay? Gabi mo kay kuan manggod ba? Kay unsa be? Sige na lang. Sige na lang, ug di ni mo kaya kay ako rin magkisulti. Basta kitiman ilang, ayaw gyud ka nagbuhat akong mahimo. Ayaw lang unang pasakiti ang bata. Ug badani mo sulti, pakigsultihi lang. Anak na diha bunali ug musukol na, ug unsa pa na diha. Kundi na gyud maayo. Suwayan lang nako be. Kay ug unsa gani mapiti gini bataan ako ba? Pi. Nagasulti na sila si Duro ug Antoinette. Ay, kaluoy sa bata. Wagid sa mo palayo sa haya ni Jandil. Ay, kaluoy na sa bata, uy. Patuo ba? Ayaw pagtuo nga tungod kay pinangga ka na mo. Masagtag ka lang na mo mutubag-tubag ha. Dili na ni maayo yung mga Antoinette. Ayaw gyud ko pugsa aron di ka madapatan. Hilom! Doon lang kas Duro. Ikaw ha? Misobra na ka ha? Ayaw gyud ko kagita nga mapasakitan ti ka. Kay bunalan tamang gyud ka ba? Salig lang kang patay na si Daddy. Ikaw, dili man katinuod na kong Daddy. Ani mar ka bataa ka ha? Ayaw, Bi. Oh. Sige na, lakaw na. Ako na rin bahala ni Inday. Sige na. Be, disiplinaha gyud na. Kay murag mitubo ng sungay ng bataa da. Inday Antoinette. Musukol na ka ni Daddy ni mo? Dili na ko ganahan niya. Maldita man siya. Antoinette. Dili man siya tinuod na kong Daddy. Piki man siya. Antoinette. Kung naibaw pa ko, mas may pagmikuyog na lang ko ni Lolo Ambrosio. Unsa? May pagmikuyog na lang ko niya. Antoinette, anak. Ay, ko pagsulti anak. God, mahiubo si Duro ni mo, anak. Dili naman ko niya, lap. Iyaman dayon kong gasapaan. Mayo pa to si Daddy Jandil na ako. Kay pinangga kayo ko niya. Ansaya ako pangayoon, iya din ihatag. Siya, o pagani ko ka pangayo mga saba na. Naibaw ka ba? Nga dili maayo ang sa bata, nga kunon say gusto niya, iya giday maangkon? Ha? Ang butang ko ipasabot ba, nga dili maayo sa kabata, nga kunon sa may iyang pangayoon, naadayon. Di mo na pwede. Dili man pwede, Mami. Si Daddy Jandil laki, sa puwi pa siya, iya lagi kong palitan dayon, kunon sa'yo akong pangayoon. Mo na di ang nakabati. Anak, dili maayo nga magadananag ka na batasan na, ha? Lisod na. Sa may nakalisod, anak, Mami. Oh, sama ni Ron, oh. Wanas daddy ni mo Jandil. Unya kami nalas daddy ni mo Duro, ang matiman ni mo. Unya, di man mi parehas ni daddy ni mo Jandil, nga kwatahan kaayo. Mga purdoy man in taon mi. So, kung may pangayoon ka na mo, siyempre di gyud mi makahatag ni mo. Kay purdoy man taon mi. So, ang may tabo, mangluod ka. Unya, masuko ka na ni daddy ni mo. Masuko ka na ko. Unya, maayo day na. Dili di ay na maayo, Mami, no? Di na maayo, anak. Lakaw ato si daddy ni mo Duro. Ngayon niya dito pasaylo, ha? Ina nga sorry, daddy, kay nahiubos to ni mo. Lakaw ato, ah. Oh, Mami. Apo kong gawa paliwat sa apuhang babae. Siya raman. Wag yun maliwat sa puhang lalaki. Sa puhang babae na yun. Siya nalang kasuya, good Pauls. Awet kining, unsa may ato ni mo apo ko. Asa man si Daddy Duro? Ay, si Daddy na mo. Ay, Pauls, asa ganito, Pauls? Ambot lang miyat. Wako kay bao. Ay, kay nga naman apo ko, ha? Akong pangitaon. Ay, oy. Misutoy lang. Ay, asa ka hato? Giunsang kang dyan dulang akong anak. Nga nung nausap mo mga batasan.
Daddy, Doro, may padagan na sa siyang tricycle. Daddy! Daddy! Wait! Daddy! Sakinan ko sa kayo! Maliksan ko! Mura tingog ka itong Antoinette. Oh, Ginoo ko. May batang naligsan. Oh, dili. Si Antoinette ka na! Antoinette! Antoinette, anak! Oh, Ginoo ko. Kinahanglang madali ka sa ospital. Tabang! Tabang mo! Ginoo ko, si Antoinette niya. Dalian ninyo. Kinahanglang madata sa ospital. Pagdali mo! Pagsilipod, kinahanglan mag-abot na ito sa ospital. Lagi na, anabiyat. Doon sa atong apaw, pagdali. Tanamiyat. Biday. Tanamiyat. Bida, ganun mamasagin na ito pag itong batsaan. Usaon nga midagan, walang diretso. Dali na, maghabol-habol na lang tapos. Oo, kanyat ka dito. Magtawag kong habal-habal. Oh. Uy, naunsa man sa ng bata, Blackie? Naligsan, Kap. Unsa? Unsa ba kaunsa, ha? Ay, bastilan. Niagpas man siya siyang Daddy Doro. Unyakay, nakadagan naman ang tricycle ni Doro, migukod ang bata. O, maauto, pagdagan. Tingali ka kita sa kyanan nga nagpadong niya. Naligsan. Ay, ginoo ko. Bata, uy, kadaghan ba kalisdanan nga nagian ining bata, uy. Sige, moapas ta. Unya, Kap, kung mapas ta, wala mabilin din sa haya ni Jandel. Kay tuwa man sila, hastas ng imyat o ngay pulding. Sige, ika nalay bilin din ha. Ako nalay moapas. Diyan ang abal-habal, Miat. Sige, Pors. Ay, ako na, Pors, ha. Pakisama ng driver. Ay, si Tayad. Tayad din na. May nakaunahon na sa sideline, Tayad na. Sige, Miat. Ikay tunga, Miat, ha? Aron dili ka matagak. Sa bada, Pors, ay, ganahan ka nga ako ito nga ninyo driver. Aron, ari ka sa likod, kay ganahan kang magsigig dumbol-dumbol sa akong labat. Sabad na, Miat, oy. Sige, sakay, ha? Kadiyo tayad, ha? Usa ba nang idaan mo, Miat, ha? Ay, ang bahog-bahog ni gahapon, sayang man akong gitiwas. Ayaw na lang, Miat, oy. Bisag naglisod ka, kaon lang hapon. Grabe, so ni mo, Miat, oy. Ay, pagbuot. Sige, larugan na, Tayad. Ay, Tayad, nahinaw lang Tayad, ha? Ayaw sa'yo ang agis libaong, ha? Kay napaodro ba nga akong tutos ay bugbog-bugbog. Sansing na Tayad, ha? Ay, lang kalita og break, Tayad, ha? Kay musamot, kapisat ang dugan ni Miat. Ay, para ka dito, Tayad. Nahog ang bahog-bahog. Yan, sagli na lang ng Miat, oy. Dirty na, Miat. Dirty. Sayang kayo. Dirty na lagi na. Pas, ayan, pas. Bantay, libaog na yan, bantay. Hala, Tayad. Hala, para Tayad nahog si Pulsing. Sagli lang, dirty na to. Pagkakirat. Di nila tabi. Dito makasud dito sa emergency room. Ang atong anak, si Antoinette. Magapo lang tabi. Nga okay ra si Inday. Dali, ari tangari. Kaguol. Gati man sa mga doktor sa emergency room. Naunsam sa din bataa, uy. Kundi kidnapon, madisgrasya pod. Ay, magampo lang tabi. Diyan ta sa ospital. Pals, naag na, Pals. Hoy, nagunit ba yung siyang mayon na ko? Migakos ba yung siyang maayaw? Ikaw ba'y mahog, Miat? Mahog pa ka nga naghunong naman siya. Magkaksidaos ba yan ni Ma? Nganong gipasagdan mo sa dinyong mugawas ang bata, be? Naibaw man ang tamong na masahiro pa ko. Bidagan siya kay migukod nimo. O ganang migukod pa man
man siya nako? Ibaw ka gano? Tungkol kay gusto siya mangayo ni mo pasaylo. Tungkol kay naibaw siya nga nalain kaniya. Ha? May sa mo sorry. Imo siya nakasaban. Mga ako siyang gipasabot. Kung sila nakasabot na siya, kung anong nakasabaan siya, miagpa siya nimo kay mga isang pasaylo, mga isang mo sorry. Kung mo nga, paggawas niya, nakita man niya nga, may padagan na ka, mo itong bigukod siya, kung gusto makabantay sa sakyanan. Kinuo ko. Uy, Bi, ang mga nurse ug doktor sa emergency room, may nitabo ka sa bata? Hunsa, kinuo ko. Be. Kalma lang. Wato na ito nga mugaw sa doktor. Di ba takasudid to? Wato na nato. Kinuo ko. Ang akong anak. Paul, sa magkakwarto at butang ang atong apaw. Dali, Miat. Mangutahan nata. Nay, naghigda ay ato pangutanon. O sa tingalin nas mga pasyente. Dali, Miat. Akin ka na lang. Ma'am, mahimog mangutana. Wa man maminaw, Miat. Kagarbusa man babayana eh. Kalma lang yan, ha? Ay lang pagtingog siya. Ako lang makiksulti niya. Ay, salamat kani hunong nagkanta. Pangutanan ko. Ma'am? Kaning bayhana. Mikub man hinoon. Kagarbusa ba niya, eh? Kunin mo na ang lahat sa akin. Kaning may kanta naman, Sam. May kanta naman ko hinoon ka. Kanta mo kang kausap niya, uy! Uy! Side A mo to ganiha, karon side B naman sa. Inahak. Maura na nagplaka? Oo. Ano wala naman ka mo kanta niya? Tiwasa! Ay da, na-cancel ang side B, oy. Pakido. Ay, sa mangutan na po, kay maugyon ni klarong kapangutanaan. Ha? Kini kay information center yun na. Ni naglingkod Pauls, mangutan na sa Pauls. Ay, kung sama ni mga tao din, eh, oy. Mura mag mga hanggaw. Mukalit nagkatawa. Dali. Excuse me, sir. Oh, siya to, ma'am. Ay, namig ipangita ang mga po. Naligsan manggad. Mangutan na unta mi asa siya nga kwarta. Sorry, ma'am. Nasayop mo kanig ospital. Sa lain tingali ng ospital, ma'am. Kaya nga naman di ay, sir. Na ospital man ka, ni. Oo, ospital bitaw ni. Riyaw, sa may problema, anda. Ospital man is mga buang, ma'am. Diyos ko. Tabangi ko. Tabangi itaw ng akong anak. Mahal ko kayo sa Antoinette. Dili pa ko gusto gamawa si anak ko. Lord, kung sa may akong mga pasaylo ako. Ayaw lang itaw na ipahamtang kang Antoinette ang mga silot sa mga saga akong nahimo. Tabagi siya, Lord. Akong isaan. Magbagoon ako. Dili ko na ipadayon kinig sayop kong pagtuo. Tuliron ko na ang mga hiwi sa among pinuhatan. Ayaw lang yung taon na siya kuha, Lord. Mahal ko kayo si Antoinette. Please. Mauna yun ng ospital lang yan. Siguro ka, Pauls. Unadaan ni Marsipiyat. Ako itong unang ospital nga itong gisod. Ay, dili man dyan itong maaw. Nasaag man siya. Ospital man dyan ito sa mga buang. Sa kabuang nga, Pauls, ha? Tana, dali.
Manood na siya. Lord, hatagi kong timailan. Galuwas ang akong anak. Please, Lord. Bi, Oh, Be, kumusta si Antoinette? Bi, Kumusta ang akong anak, Be? Buhi pa ba siya, Be? Bi, Be, luwas na si Antoinette. Wakal niya ang kagulan. Lord, salamat. Daghan kayong salamat. Be, salamat, Be. Bi, gidungog sa Ginoo nga itong pag-ampo. O, Be, og akong kisaan niya. Nga magbago na ta. Ato na tuliron ang mga hiwi nga atong gisubay. Magpakababahay na ko, Be. Ug ako sad, Bi, magpakalalaki na ko. Buuhon ta ang atong pamilya sa tarong ug lig-on nga pundasyon. Din maghari ka nato sa atong pamilya ang labaong makagagahom. Be. Bi. Paul, salamat sa nga luwas na gida nga ito nga, Paul. Ako sadmiat, dako nga ako pasalamat sa labang makagagahom. Ngawa niya pasagdi ang atong apo. Ay, nakita manggod ni Lord nga daghan ang nagmahal sa atong apo. Tanamiat, atong sudlon ang atong apo. Ay, sige, Paul. Ay, apo! Ay, lalating aglalayat. Hinay lang mabugat ka. Bago ka para bang naayo. Lalating, lalayat. Namoy tang di kalunako, no? Una kayo. Mahimo ba ko nang wa. Pinanggago kay namong among apo. Asa man na sila si Mami Agaton og Daddy Turo? Napasalig si kaso sa gawas kay murag mo gawas ka naman karon. Kaya timan pa nila ang pagbayad din sa ospital. Ay, mauna, Apo. Kay hindi gawas ni mo. Hapot naman ni mong birthday. Sunod adlaw naman. Mga ligod sa swimming pool. Oh, mao ka na apo. Manakay tag banana boat. Saba ka diha, Pulsoy. Asa man ni mo padaganon nga swimming pool mga atong kaliguan. Putaka mo lang ka ay. Oh, mingon na ko nga padaganon. Ang akong giingon, sakyan raman. Ngano, dili mahimo mo sakay nga dili magdagan. Aw, hey, oh no. Hey, pagkakita. Gahal-hal ka lang, Miat. Kanis amin ta mga liko. Oh, Lucky. Asa naman sa kinan? Ay, nana to padungan hikap. Ang katong minibus barangay mo yung gamiton. Kay, ubay-ubay bohol man ta. Mas mayo nyo. Natakap, nana tong sakinan. Wa pa inday. Pero, ani tor padong. Pero, andam-andam lang diha ha. Kay inigabot sa minibus, manakay dayon ta ha. Mautoy atong sakyan paingon sa atong kaliguan nga swimming pool. Asa pa man dahil sila si Daddy ug Mami? Naray. Sila na kanang nagpaingon din nay. Ato na ta? Usaman. Nanaos ka nan? Uy, murag milagro nida. Ikaw tong misulti agaton? Doro, ikaw sa to? Kap, ni usa sa among irigalo ni Inday Antoinette ang pag-usab sa hiwi nga pagtuo. Uy. Ug tuliro na ang dance kamaturan. Na ako, lalaki gyud ko. Ug kinis duro, babae gyud ni. Tinuod ka, Daddy? O anak, tungod ug alang nimo giusab na namo ang tanan. Siguro mao na gyud ang tawgon nimo Mami, ha? Kay siya magyud imong Mami. Ug ako tawgon ako nimo Daddy. Kasabot? Oh, Daddy! Yay! Asa mo to si Imi at Polding, ha? Asa mo sila? Uy. Bidang pa. Lagi na kaupang. Kuladsahon sa karong langayan kikra na lang. Hatakot ko, Miat. Padaw na ko manikyo. Uy, naunsa man ni Ibanas ka. Naunsa naman. Naulian na ito sa gatunog duro. Ano mo sa Imi Poli?
Si Doro, napulihan ni Imyat. Unin si Agaton, napulihan ni Pulding. Masigat na ba kayo? Ay, ato na taoy. Kaya daghan na kayo mga gwapo dito. Ay, pagbuwat ay! Petse ka doon. Lalaki na ka. Inasok ba ka? Lagot mo, burahan sa kanila. Inabrahe! Excuse me. Balik yun. Happy birthday para kay Inday Antoinette! Lalaki na ka! Oh, nanasikinan! Maligo na ka! Forward! May isugbong silingan ang ngalan Og dinhi mga higala nahog ang tabil nga atong sugilanon nga naguluhan, si Agaton, ang bayot nga maton. Tagsuwat og direktor Ray Arellano, spinner Joel Bense, recording editor Randy Tayad, atong soundman Ricky Porsuelo Garing. Og mga higala niya mga artista na katag ginabuhi natong sugilanon sa papel ni Imyat og Antoinette, Ingrid Miss Ay Vertudaso, Pulding, Dino Bambina Eliseo, Jandel og Blackie, Jun Puhanes, Kapitan Ben Haima, Duro, Carol Hikaen, Ambrosio og Agaton, Ray Arellano. Inabagan ning musunod, Ricky Garing, Ray Bores, Teresa Terol Surya ug Grande Padayaw Suson. Sangan sa RMN Drama, kining higala sa kanginan, Joel Bense Mingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. Kung mo to listeners, ang katapusang sumpay no, natapos na gid si Agaton. Mingawo na mo ni Imyat, no? Balik ka lang paminaw ninyo. Kay si Imyat, maugit sige daog kabibo ba, no? Kanang bagti kayo ba, siga kayo nga tigulang, no? Si Imyat, makalingaw kayo silang words, no? Nahuman na gid in tao, no? Nakaroon tiwas nagbasa mga ka-listeners, no? Si Nimalus Bin, salamat sa sumpay idol dyan, nice move kaayo. Salamat kayo Nimalus Bins. Nya si Grace Balasabas, salamat sa kanunay nga pag-upload boss, pero kabantay gid ko boss, ibatan-on kag samot nga nagpatupi always listening here and kuwait. Salamat kay Ma'am Grace Balasabas, no? Nya si Ibban, salamat boss pag-upload, mo lingaw maskin drive ko maminaw gid ko ani. Salamat Ibban, no? Upload happy dakidat boss Chan, happy Pasko patupi boss bata patanawon. Magid pang Pasko gini atong new look. So mga listeners, salamat kayo manahuman nagbasa na kung comment, no. Nya dahil ito wala na tumapas og screenshot ang ubang bag-ong comment, no. Shout out na lang, no. Shout out ni Annalyn Samson, no, nga kanunay nga naminaw na nabisag na busy makalugar gyud og comment, no. Salamat kay Annalyn Samson, no. Shout out nila Ma'am Lat Journey, Annalyn Buates, nilang Pongol Toledo Vlog ug Nistayap. Nilang kuan sa pagtilain silang Miriano Estrella, no. Salamat kaayo sa inyo makanunayong pagpaminaw, no. Nikit P. Garcia, no. Ug mo to mga ka-listeners, thank you so much for watching. Amping makanunay mga ka-listeners. God bless us all. Advance Merry Christmas.